O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwatong gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Ayaw iso ikaguban. Ulos ko tamarugod. Uy, mga tonto! Tumog ng suiso ikaw, ay! O na lang! Pag ko, nalagi sobra. Ay, ay! Dali mo. Pag-order mo ka tumakaon, dali. Uy, Mga kauban, tinawag kinsang nas palibot. Sige, order. Kuyog sa duha, kampatan ang babae. siya tidak na. Nga atong target. Kini, o ning gustong kay kayo na. Atong iplitin bayana sa itong paglayas ng dabita. Ito, sinta na to. Okay, pero paimutaw na nato sila. O pakondisyon ka maayo. Okay, agad ini mo. Daya, tira. May bloggy. Daya tina, ni ako. O sa may imong isugot ako. Ha? Ani, apas yung ka. Masig mahadlok na sa ka, ha? Ha? Hatlogod. Naabot ka. Oo, lagi. Sige, mag-order ta. Hello, guys. Pizza lang ta, ha? Okay na, Miss Athena. Sige, order ta. Juice ninyo, unsa man? Mango juice? Lemon juice? Apple juice? Unsa man? Ikaw na bloggy. Ha? Ako maghintay magpapili nila kung ano sa ilang gusto. Sige, Mango juice ba, lemon juice ba, apple juice ba. Pero okay na siya. Okay? Pili mo. Sige, pili mo. Sige, order mo. Bantay na to. Kondisyon na ta. Ito na ito. Ito ay kalungnik. Ganino. Kuna. Sibangkilang ko na. Oga. Ay. Upatro ta. Saman. Upatro ta. Upatro ta. Kondisyon na kayo. Kondisyon na. Okay. Standby na. Standby. Busog sa likod na. Lami ngayong pizza dire. Oo, siyempre ni bloggy, eh. Anya ka mo, busog ra mo, guys. Ay, yes, oy. Sige. Mga tuta karon sa akong gym, ha? Aron makakita mo ba? Okay ra? Ay, sige. Interesado mo ka mo nga magkat-on og self-defense. Oh, Athena, kay para mahibaw ka, daghan kayong rate na mahitabo din, hi. Kadungo ka ni bloggy? Daghan ang babae nga girate din, eh. Ha? Buwanga ko na. Itong buwanga. Tino mo na. Ha? Tino mo na. Tinood na, oy. Tinood na. Tinood na. Mura hilom din hino, pero daghan na kaayong biktima sa rape din, hi. Nahilom lang. Uy, muangal. Kay kun muangal, mamatay. Ay, usan? Konggo biya di ay. Miss Athena, magawas na din, hi, miss. Oh, nga naman. Ang mga barumbado. Ha? Kain. Kaya sila ay... Yung kilahigit. Paano yung tinahan? Ito ka na sila na. Malakang sila kinapon. Relax lang, may bloggy. Uy, kaya sila. Malakang, ditanaw na to. Pondo lang mo din yan. Oo, na may buhato ni mo. Ha, unsa?
Padayon lang mo sa pagtiwas o kaon. Ingon man mag-inom sa iyong juice. Baram sila. Oh, ano? Murag mo na to eh. Managan mi. Ayaw. Mamusa man ka. Padagma mo. Di alam mo. Dayati na. Pero, masinok. Paaboton ta sila ni Blacky. Na, mura ba og mga hubog na sila? Oh, labi maayong hubog na sila para dali kang matuog. Sa? Di ba ikaw to? Ako tao, Noy. Unsay ato ninyo? Magkilala, magkilala. Pagkilalay ka. Daw lang may tuwan kay gusto ming malingaw, ha? Mao ba? Gusto mong malingaw di ay? Na may video kay. Pwede kayo mo mag-video kay na, Noy. Bibitaw ito. Pag-video kayo mo. Lingaw lang mo. Dili. Kamu, gusto na mo ka tulog ka bata ng babae. Kaya mo na, bayaran mo na mong tag 10,000 pesos. Unya mo, chicken tag cottages dito sa beach resort niya bayaran mo. Hoy, bati Bastos mo ka, Noy. Naaman ninyo ang tanang klases bisyo. Sugal, tikasan, mga abang pagbabay. Grabe sa. Bayaran ka. Inakos mong kunin mo. Ayaw lang nagilapte. Bayaran di ka. Kadungog ka, bayaran di ka. Hapak ko na kayo mong duha ka dunggan pinagis sa kupat. Muna bungol. Iran na kasi mo atubangan. Kini ay. Kada kong iksugo. Patiran pa na ko yung mga papangig ay. Kaya napukling na rin siya. Labisa. Bunalang ang tan. Di ka pa. Mga tubo, di ka pa pinahin. Hagba sila tanan. Hagba sila tanan. Triling kayo. Hagba. Merisil mga sawan na minom na nang huwag mamayad. Unsa ay? Oh, tali yun. Anong tapok niya sa restaurant, Marcial? Oh, wa magbulag-bulag. Muna nagatapok. Ako nang may bawaan karon yor. Dali ka na, yor. Okay. Pagdali yor. Saban. Gimanduan ko yung Marcial. Sorry. Paghinan yor. Unsa kinikita mo, ha? Salamat kayo nga niya kanyo sa bursyo. Hindi ba ang mga tawa naman ang nagsamok? Nginom na dariwak mamayad. Unya may dool sa mga batanong babae o nagbinastos. Mao ba? Hoy. Kamo. Dool kamo. Kung dili kamo mo dool, pamusilor ko kamo. Uno! Dos! Tres! Wa ko pa kamo inga. Pero sa sunod, lungagan ko lang inyong mga agtang. Pasaluan kami niyo. Marcial, di ang ikog sa pagi. Bukbuk ka sulataman sa ginawa. Arreglado yor. Linya. Kamu obat linya.
Sugi na, Marshal. Buko ka sila. Tama sa ginawa. Ang musukol. Akong pamukhaan sa ragagdan. Buhatan ni Sungo ko, Marshal. Buhatan na! Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.